Davao. Mayayaw Davao! Ako nagpapasalamat sa OWA sa Skills for Employment Scholarship Program tungod niini naka-eskwela ko isip usa ka scholar sa isa ka tuig nga Information Technology. Salamat sa libreng OWA Training Program sa Information Technology. Nakahibalo na yun mugamit o computer sulod sa kilalang kaadlaw. Kami nagpasalamat sa OWA tungod sa maayong pagtagad sa mga empleyado, sa kaalam ug kamanas sa pagpadagan sa mga programa o serbisyo alang sa mga membrong OFWs o ilang pamilya. Makabiling tiunay nga